Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acam. Abay no, adlaw na usab karon nga Lunes, no, pizza no, ibila kini mga higala sa bulan sa Pebrero tuig 2026. So, yan, no? So, kumusta no, mga higala ng hinaot kita nga alive and kicking. Kicking ang alive, no? Kanang kinahanglan nga mamatid-patid pag kita gamay. Kuyaw po ni silang uban kay maingon man kuno alive and kicking. Uy, sa ato pa gawas nga buhi pa mamatid pa po dayon. Ayaw po lang dagay pamatid kay basig magpriso hinuon ka na imong kalaki, no? How are you? Alive and kicking. Uy, ayun to pumatid-patid. Uy, mapriso ka na, gilaliman ba kang mamatid ka, no? Abi no expression na may gala, no, nga kuan gyud buhi pag yung kayo kay mamatid pa ba yun. Kumusta naman, no? Atong daing timayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, station manager si Father Rama Ata, ang ato apong mga kaigsuonan nga mga kaparian, especially mga membro sa Diocese of Dumaguete, no? In both diocesan and religious. Yung nga kamadrihan po nato mga higala, no? Ato pong timbayaon mga Carm OL, no? O Carm Ragyod, no? Na may mga Carm OL, Carm Ragyod, na po yung U-Carm, dagang kayo, dunay dagang kayo mga Carm, no? Mga Carmelites ba? Carmelites. O-Carm, Carm OL, dagang na sila, no? So, ato lang at timbayaon nato sila. Kaya nako, baka lang ikatabang mga Carm OL mga higala. Dako kay nagkatabang nato kay paano na sila school apostolate man na, no? Alabi na gyud ang ako ang igsuon, no? Igsuon may among tinawganay, no, si Sister Chita Torres. Ayan, no? Dahala no, may ngudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay Sponsor. Kumusta rin taga Siaton, ha? Ato dahil nga timbayaon ug may mudto ang taga Siaton. Nalimot naman ni sila nako may gala kay bago pabaya kung pare na assign din na niya karon kung ana katuig nako ika 30 na karong July. O sa ato pa medyo nakalimot-limot na gyud, no? Kay 30 na katuig kay first assignment nako nagsaton may galang muna nga ang uban wa na kailan ako 15 daging taon ning bulanga. Wala na ning uban, no? 15 man in taon daging bulanga nga. Hari-hari. Ako kung mga parokyano din na sa Sibulan. Okay, no? So, arin na tayo higala sa CBCP News, Balitang Simbahanon ni Ining Kamuntuhon. Abay no, Lunes, Pizza 9, Holy, there's such a crying need in the Philippines for social action. Andunay dakong panginahanglanon sa Pilipinas alang sa mga kalihukan sa atong katilingban, no? Kana bitang mga maing buhat alang sa katilingban. Mukha na ang pamahayag usab ni Archbishop John Brown, ang papal nuncio to the Philippines. No? Ano makaingon man na si Archbishop John Brown, no? Kaya nakita niya nga murag daghan kayong mga panginahanglanon, no? Baka ron na gani o bagyo na pod, no? Kinahanglan gyud na nga gikinahanglan gyud ang social action ni ana. Doon na pagidaghang kay mga pobre nga mga walay panimalay, daghang mga masakiton nga walay ikapalit og tambal, daghang mga bata nga gipasagdan, no? Daghan kay mo nang niingon si Archbishop John Brown nga there's such a crying need in the Philippines for social action. So nyo sa may atong action ni ana, that would mean nga ang mga parokya, no, i-organize gyud ang social action Social Action Commission or SAC. Dili Supreme Court, no? Kay SC, Social Action Commission, no? Dili. Kinahanglan nga das parokya ato gyud nga matud pa immobilize
ato yung immobilize ang Social Action Commission. Balita mga higala gikan sa Vatican, Holy See, social development and justice must aim to achieve common good. Mao ka na ang gipadayag usab ni Archbishop Gabriele Casia, ang permanent observer of the Holy See to the United Nations. Ayan, no? Abi daw ako dahil nga pangumustahon ng ako ang partner din ha, no? Kumusta naman ka Inday Preach? Si Inday Preach. Ako ang partner. Dugay na kaya ini mahigala na pinartneray, no? Panahon pa to sa kuan pa ko kanang dito ko kuma-assign sa pero nagsugod ko ng pangradyo mahigala. Katong pagka-assign ako sa kining Dawis. So, dito nahimo pa ko atong mahigala nga kanang angkor sa Bandilyo. Dayon paghuman na-assign ako og layo, nahimo na ko nga sa katikisim na lang ko, pero naka-angkor po ko mahigala. Nakasulay po ko pugpuan league work, no? Kada bitang manguha-nguha og balita mahigala. Dili lalim mahigala. Kini magkuang ka kanang news reporter, dili lalim. Okay, no? Padayon ta mahigala sa ato nga mga kalihukan. Social action and justice must aim to achieve common good. Sabot-sabot ni ini ni Archbishop Casia nga ang atuag yung mga paningkamot sa paglambo, no, sa hustisya ug uban pa kinahanglan nga tumong gyud para sa kayuhan sa tanan. Kay basin baya kung naningkamot ta para ra pod kay mo kandidato tag pagkakonsehal. No. Aktibo kayo gyud si Brad. Sos kay nagplano man daing mo kandidato ug kapitan. Ayaw, no? Social development and justice must aim to achieve common good. Dili lang kay para ra sa imong mismong personal na kaayuhan ug sa imong pamilya. Okay, no? Pareho ba sa karon sa si BBM, bili po ko ning ako dili man gyud ko ingon nga partisan gyud ang akong gitan. Ang ako ang by the way sa akong pagkabutante, wala ko magtan-aw kana bitaw. Dili ko kada bitaw partisan. Ang akong gitan-aw ang abilidad gyud. Ang abilidad gyud, no? Ang kana bitawng klase sa iyang pangalagad. Pagkakaron, muro nakadaig-daig ko gamay ni BBM tungod ni ining iyahang pagduso gyud ni ining anti-dynasty bill. No, kay kining anti-dynasty mga higala, murag mo ni siya musumpo sa pipila ka mga politiko nga mura ba gustong angkunon ang tanang pwistos pang gobyerno, no, gikan sa dilang nako isulti, no, kanya aon niya maigo. Naaon niya maigo basin ba unya murumuruhan taba. Pero basta kay kana bitang murag tibuok pamilya na kapitan hino, no, doon ako'y kapitan sa una nga nailhan, no, nga mutugutoy klaro nga dynasty ito kay nganuhan gikan sa pagkakapitan hangtod sa mga konsehal sa barangay. Kuan ra siguro ang dili ra ko siguro niya anak o apo o igsuon sa iyang asawa, mga duha ra siguro. Pito man na ka kuan, pito man na ka pwesto sa pagkabarangay, ana. Mga 5 po siguro. Dala na iya mga pag-umangkon, apo, unya ang happy pod sa kanang barangay tanod, iya pong anak, unya ang iski pod, ang iya pong apo, unya ang mga BHW, iya pong mga kanang mga kadugo lang niya ba. Muna yung gitaw og dynasty, which is wrong. No, kay murag magsabot-sabot ra unya mo, wala by check and balance. Wala check and balance. Na muna nga para nako lang ha. Ako dili man ko partisan sa akong ginaingon, dili man ko maka Duterte, dili man ko maka Marcos, kundi dili makakaayuhan. Ano, makakaayuhan ko. Muna no, sahay naaman po yung politiko nga maayo, adto santa mo, budahig santa, no? Doon na po yung politiko nga kining dili maayo, dili noong ko manaway. So kay basin ba o in-generalize o nga hinoon, no? Sa akong pagka-broadcaster, di ko manaway. Pero personal,
kanang kami kamera ug akong mga amigo musulti-sulti sa puta gamay mga comment, no? Pero ingon nga sa radyo di ko kay kuan ba kanang supposed to be kung na atas pang radyo wag kita gidapigan. We are only unsa ngalan ana kana bitang naratas tunga ba mediator ata, mediator between the news and the people. Ano pa kung dunay Diyos, dunay Diyos, dunay news, ikaw may mobalita. Mo-mediate ka ba? No, ana no? Abi no. Ingon na di ana. So karon sa kon na ginaingon, medyo nakadaig-daig puta gamay ni BBM kay tungod ining anti-dynasty bill nga iyaha yung gihingusgan. Aya no. Lala no, may mudto na kanatong tanan mga galan ang hinaot ko nga wala may ubo, wala hilanat, walay sipon, wala mo ping-uta. Pero gaginhawa pa, no? Kaya ang uban makaingon ta nga may nabuutan man yung bataan eh. Kay di ay in taon, wa na di ay makinawa. Kuyawa sa nang miingon. Mas may pa nang buutan rag matulog, di ba no? Buutan rag matulog. Baya naman og buutan rag wa na ginawa. Pakuyawan mo sa tanan. Kumusta na ka Sister Pete? No, ako ang tingpaminawan din ha sa may kuan. Din ha sa may ano to lugar ninyo Pete? No, Sister Pita, no? Ano, Sister Pita, I don't know, nanimot ko sa apelyido ni Sister Pete, no? Sulamilio mo siguro to, no? Ako na yung timbayaon po ng akong mga katagilungsod din na dapit sa may Kabkaban dili. Dapit sa may, sa may Kabkaban, dili Kabkaban. Bindoy man ang Kabkaban. Kandabong, no? Just Kandabong, then dapit sa may Salvasyon, then dapit sa Sampiniton. Ug ang ako ag yung native place ang Tupas, Manhuyod, Negros Oriental. Ayan, no? Proud to be Tupasanon. Ayan. Una, no? Ako, problema lagi may, pero mura ganay ako ang ikasigar mo. Brother Edwin Acab, proud to be Tupasanon. Ayan. Ato ginang i-promote ng ato ang barangay nato. Kinunoy uban dili mo angkon do na ko nailhan mga higala nga pag-abot sa Manila di na mo angkon nga taga kuan dai siya, taga Sampiniton. Dili na mo angkon nga taga poblasyon kuno siya. No, maingon taga asa ka dapit sa Manhuyod, sir. Poblasyon. Pag ando da ito taga kuan, Bulo, no. Bulo Sampiniton, Bantolinaw, Bulo Bantolinaw. Pag-abot ito sa Manila, pati dili mo angkon, no, nga taga Bulo dahil sa Bantolinaw. Kasi ito kung ang Bulo may gala kay namamiyuta dahil gamay. No, ang arago, tanatong mga tulo ka track po din taong tubo. O, may lamang, naputay mapang-us ginagmay. Mga tulong siguro nakatang o upat pa dagway. Mo pa kalingawan sa unang mama o papa o bunlay sa unang mga buhi pa ba. Karon wala na. Iparinduhan na lang kay wa namang sa akong mga kanang mga igsuon puros man busy niya kato si ang usapod barang nili na makaadto og bulo kami. Kuan man kanang retire naman. Yang ako kung usang manghod Clifford supervisor man dili purman man pud siya sa kuan sa Orsum ko din nakalugar. Ayan no. Nahala no, may mudto na kanatong tanan, ang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapis kay panglawas ni ining kamudto. Ari na ta mahigala sa ato ang Catechism. Doon ay mga pangutana dire mahigala. Pangutana sa usa ka awit. No? Ari tagis mga pangutana mahigala no, ari na ta. Pangutana. Pader, sa may problema. Wala kay kwarta na, pareho ta. Naibigo na ako, Pader, sama, may problema. Wala kay kwarta, pareho ta. Tinuod ba nga dili pasudlon og simbahan ang patay nga lawas sa tao nga naghikog? By the way, nagdepende na. No? Kung ang rason sa iyahang paghikog kana bitaw gintawag nato og temporary insanity. Kana bang wala bitaw ka sa maayong huna-huna kay tungod sa kini bitaw sa in English o mga ato kay in English sa Bisaya pa na
wala ba iya habang eksaktong panguna-una mo temporary insanity kung maghikog na pasudlon na ng simbahan. Kana bitong kana kung kanagmitan nga maghikog dunay mga maghikog usahay tungod ba ka sa kana bitang kana bang gitawag og naupsa na bitaw sa paglaom ba, no? Kana bang gitawag nato wala na siya hamayon panguna-una o baka sabayan po yung tao hinungdan nga na temporary insanity man siya, no? Pasudlon ta nagsimbahan. Pero katong naghikog tungod kay aron makalingkawa sa utang siguro na sa akong nadungog ni Monsignor Gami Tulabing kay wala mo gina ma-formally na mo og discuss, pero nakadungog kay was one time nga nakadungog ko nga ni hisgo tos ni Monsignor Gami nga kana bang nagpakamatay kay dako kay utang unya murag maulaw kay gisigihan na pud siguro kubra ikobrahan perme nya plus awayon pagyod unya sigihan pagog kanang guro sa iyahang pamilya nga ano nang utang ka na ano kapakaulaw ka ingon na unya maghikog na lang aw kana murag usa na sa mga rason nga dili pasundon kana bang mugawas ba sa iyahang bang mga kaakuhan, pero kana bitang nagkikog tungod kay wala siya sa mayong panimuot aw kana pasundon na no klaro wala na klaro so kayo di mo gikog ha kung mabalaan gani mo nga tungod kay naglikay ra mo sa inyong utang ana o baka naghikog kay gibulagan sa bana kana puro hangdi ka pasudlon ana kay pwede ra man nag-ato ng istoryaho na siya, pwede ra man kulang ra man tambag ngano man kunong maghikog mangyud ka, pero dili pa ko sure ana ha ako panalitan og duna koy kalagmitan gyud manghigala mangutana sa gyud usa tani ko klarohon sa ato ang mga pura paroko ang suito gyud ana si Monsignor Gami, no? Panalitan gyud kanang nakikog gyud pud man pasudlon ti ba ni namiingon ko Monsignor Gami sabay hinungdan sa iyang paghikog murag nagpakamatay ni kay murag dako kay utang dili nakabayad murag moingon gyud Monsignor Gami ayaw na lang mo nagpasudlak kay murag dili gina madawat nito sa langit ng kuana kay kuan man god do na man gyud full knowledge, do na full consent unya grievous kasi tawag nato ni ana mortal sin, no? Kana bitang paghikog nimo nakabalog yung ka nga dili gyud maaning imong gihimo unya desidido gyud ka unya ang imong gihimo nga sala bugat, no? Mo na gitawag sa English og grievous sin. Ang grievous ba muna nga murag may puruhan yung moingon, pero ato pa nang ipangutanang Monsignor Gami, no? Kay si Monsignor Gami magyun ang ato ang gitawag sa English og judicial vicar, muna nga kay mga pare basta gamay kabahin na ganing mga judiciary, no? Kana bang mga legality, no? Kanon sana bitaw na to canonicity, no? Canonicity sa amo ang mga lihok mo refer gyud mi sa mga persons in authority unya ang usag gyud sa mga persons in authority dire sa ato ang diocese mao gyud ang atong bantugan, no? Ang atong bantugan nga canon lawyer sa Diocese of Dumaguete si Monsignor Gami Tulabing. Yan, no? Pero dinila sa Takuto mahigala ha, kumusta na mo din na wala na ulan. Kami din sa Ayungon, murag nakagulugin hawa namin sa ulan. Pero sa semana, sukad pag Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, gasigig ulan. Karon murag, di naman kaayo. Pero nura lagi pa nalagsa, murag gitawag namo sa pinulungan, there is man huy nga patak-patak na pag-ulan ba. Patak-patak. Ayan, no? Okay, no? Salamat ha. Sa ngalan Talong-Talaorong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Ram, ang atuang mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao, sa ngalan usab sa akong mga amigo nga mga monsinyoray
Monsignor Albert Erasmo Bohol, Monsignor Marino Ibo, Monsignor Robert Bongguyan, Monsignor Christian Durango. Ako lang gyapon kini inyong ubus nga alagad nga ang height 5'5". Ako lang gihapon ang inyong alagad nga ang height 5'5", ubos ko. Manamilit na usab kaninyo o manalangin na usab kaninyo ang makagudiyos ang makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!